Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Uy! Kanindot ko dining buwak nga mga puto sa kindi ang imong gihimo earning. Aw, nahibaw naman kini akong utok, ma'am. Nga, manggialamon makinay. Oh, salamat ini ha. Kanya, ma'am. Kadaog na ko. Kadaog sa unsa. Sa among tigis pagpaguyab ni mo ni Rolando ba? Ako na ning huna-huna unog maayo ining ha. Pero maipangutana ko nimo. Unsa ba, ma'am? Pagutan na lang, ma'am. Kay daghan ko gianday mga tubag ni mo. Pananglitan, ikaw ang akong pilion nga himuon akong bana nga Pinoy. Unsa imong buhaton kun masakpan ta ni Ichiro? Ha? Pananglitan tiunan kaniyag armas. O di ba? Samurai. O di ba? Hunting niya. O sa imong buhaton? Erning. Unsay imong buhaton kun patyon ka ni Ichiro? Ha? Erning, nausa man ka? Uy. Hoy, nausa ka? Uy, nga kung mikurog man ka. Mura ko kapatulon, ma'am. Patulon di ay ka? Uy. Ayaw taon og kapatol din sa amo ha? Ma'am, mo balik lang unya ko. Diha una ka, mama. Nausa man ka? Nga kung miungot man ang imong tiil. Amaw maning tiila. Maungot man. Mapayo na, ma'am. Erneng! Ayaw paggaganoy madagma ka! Erneng! Bay, Rolando, bay. Oh. Bay. Unsa ka diha, Bering? Unsa ka? Biraha akong kamot, bay. Biraha, bay. Nga naman. Unsa man ka, ha? Anong pabira man kasing kamot? Lain akong kabuhi. Mura kong mupatol na yun. Mupatol na ko, bay. Aray. Hilom diha, hilom diha. Anong mapak mga? Aron matiwas ng patol mo. Yabag man ka. Yawan ng tanim mo, eh. Kalit mo abot nga murag zombie. Bay, kuyawa na ko, eh. Lainas kong imagination sa gisulti, Ma'am Natsumi, oy. Ngano lagi? Nga naman dahi? Sa mga gisulti ni Ma'am Natsumi diyan mo. Iyar mo kong gipangutana, bay. Ha? Igor man dahi siya ng utana dahi? Kung may ang ipangutana nga hapit mga patula. Iya kong gipangutana. Kung pananglit ko no, ako ang iyang sugton. Unsa ko na akong buhaton kung masakpan mi ni Sir Ichiro. Kung pananglit, tiunan kong pistula. Tantaron kong samurai. Dunggabon ko. Patyon ko. Mao mikurog kas kadlok. Oo, bay. Kaion ko permit na yun. Nya. Ikurog akong tuhod. Pagka Nya. unaw na ako nga. Wala ko'y liog. Mao gid may tabo kung ikaw ang iyang sugton. Ngano di ay bay? Kung ikaw ang iyang himong bana, dili na may mahitabo di mo. Dili. Oh, ano man? Kay way may bawo siyang pagsugot nako. Unsa? Bisan ako, di may bawo nga ikaw gisugot Ma'am Natsumi? Nga mahimo niyang fake ka bana? Bisan ikaw. Oh, unsa? Usaon manin ako. Nabalakad ako ni Mama. Giunsa naman ka siya ni Papa Hiroshi? Ang akong cellphone. Kinsam kanina nawag. Oh, si Rolando. Hello, Rolando? Nganong nanawag ka? Walang. Mao na akong buhaton kung manguyab ko. Manawag ko sa babae nga akong panguyaban. Maayo kay nanawag ka. Malingaw na ako ang akong kaugalingon. Ngano? Kilaya na sab kasi mong kinabuhi? Medyo, doon ako'y problema sa Japan. Unsa? Ngano? Sa mga inita sa Japan? Nanawag ko ni Mama, pero ang akong amahan ang nakatubag. Unya, giingnan ko sa akong amahan nga. Unya na ko, pwede mo tigsulti ni Mama kung mabalik na mi sa Japan. Mao ba? Maong nahasol ko.
Og salamat kaayo nga nanawag ka. May kasumbungan ko sa akong kahasol. Kung, mao na, magubang imong mga plano. Adi ka mo pauli sa Japan. Kinahanglan mo pauli ka sa Japan, di ba? Tungod ka na miligro ang imong inahan sa imong kamahan. Ambot, naglibog ko. Ngano kang kalit man migididaan ni Papa nga magkasulti si Mama? Klaro, ana. May batin ang balita nga nadawat ang imong amahan. Bahin nimo dinis Pilipinas. Unsa? Klaro kayong ikaw ray gibantayan anang Ichiro. Busa, ay tingali nga hunungon na nimo ang imong mga plano. Paulian lang sa Japan upang minyo dito. No! Oh. Way makausab sa akong plano. Wa! Bisan unsay mahitabo, dili na ko mabalik sa Japan. Bisan pagpasakitan sa imong amahan ang imong inahan, kung di ka mo pauli. Pumisa ka. Ibawa kas batasan sa mga hapon. Busa, di ka angay mo kumpiyansa. Basta, way mausab. Oh, bahala ka. Kay bye. Oh, hello? Rolando? Hello? Bastos ay, gi-off lang ang cellphone ug kalit. Nay, juice, oh. Carlin, Gusto kang mainom? Bugnaw kay na. ganina ra ka diha? Karon pa. Nga naman di ay, ma'am. Nakakita ka nga may kasulti ko sa cellphone? Nakakita lang, ma'am. Pero wa ko kabati sa iyang gipanagsultihan. Kisa mo ditong nanawag, ma'am? Si Rolando. Unsa? Nanawag niyo mo si Rolando? Oh, Unsa man yung giistoryahan? dili importante. Salamat ini juice. Excuse me. Toon, pagit ko. Si Rolando ang kasulti ni Ma'am Natsumi sa cellphone. Rolando, it hurts. Carlin? Di nasab ka? Ay ni agyod, kay wa man ko dito. Oh. Nagsakit ning dughan ko. Liliman ka. Nanawag ka ni Ma'am Natsumi? Nga naman dahil ko manawag ko niya. Saman, may problema? Di ba, wa? Akala mo lang wala, pero meron! Meron! Carlin, May! Oh. Paes, nagbahas, Carlin! Ha? Ikay kong sagpaon ron! Pada yun! Pada yun! Pinagin na Santos ba? Usa? Hoy, naamaw na mo? Ha? Naamaw na mong duwa? Parehas lang ba mong duwa, oy? Salidam ko na gud. Dida. Nasakitan jud ko, Rolando, ay! Nasakitan ko nga nanawag ka ni Ma'am Natsumi! Carlin, intihan di ka ha. Dili personal ang akong tuyo ni Ma'am Natsumi. Yung pagdrama di, oy. Kay angay. Ano di ay? Unsa man gyud di imong gitawag, be? Be, nganong nawag mo ka diya, be? Unya, siya seryoso kay Nong. Nanawag ko, kay mubayad ko sa akong utang. Ha? Nangutang ka ni Ma'am Natsumi? Mao na. Nya, di ko ganahan makiksulti niya sa personal. Kung adto kong bayad niya sa personal, gud. Ay, Di ko na na. mao ba? Mao gyud. Kalabad mo sa oy. Ay. Alo, Rolando! Rolando, sorry na! Sorry, hoy! Wa na. Ya de wato na imong sorry, oy. Ay. Arin lang na nako. Tiyo. Magpahangin lang una ko Dennis Gawas. Ganun di ako makatog. Ay. Hayog mo ng buwan. Rolando? Oh. Natsumi? Nganong niya magkasamo? Gisugot na ka, Rolando. Ha? Mahimo na tang magpakasal sa huwis. Unsa? Mubayad ko bisan pila. Makasalan ta sa huwis. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!